Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tawo pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa tugkaran sa templo dapit sa sidlakan kay ang templo nagatubang man sa sidlakan. Ug ang tubig nagdagayday paingon sa ubos gikan sa tugkaran sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig nagikan sa habagatan. Ug giingnan niya ako, kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, mahimong tab-ang ang tubig sa patayng dagat. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, maghatag kining kinabuhi ngadto sa tanang binuhat. Ug mudaghan pag-ayo ang mga isda, kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon o kabsag bunga. Mamunga sila matagbulan, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kay kami mga kauban sa buhat nga naghiusa pag-alagad sa Dios, ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako, ug sama sa usa ka batid nga panday, gipahimutang ko ang sukaranan, ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Hesukristo ingon nga bugtong sukaranan ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. May pipila nga mogamit og bulawan o plata o bilihon nga mga bato sa ilang pagtukod sa balay diha sa sukaranan. Ang uban mogamit og kahoy o sagbot o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa ka tawo makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo. Kay ang kalayo ni adtong adlawa magpadayag sa buhat sa tagsa-tagsa ka tawo. Sulayan kini sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo, nakita niya ang mga tawo nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka, ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati, dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuag merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining temploha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus.